Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon diha ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Daghan ang dagko nga mga kasaulugan nga atong gisaulog sa milabay nga mga simana. Ang Pasko sa pagkatao sa atong Mesiyas ug ang kapistahan ni Señor Santo Niño. Karon anian na kita sa ikatulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema sa atong mga pagbasa naghatag kanatog kadasig tungod kay ang katawhan sa Dios nga nakasinati og kangit-ngit nakakita og dakong kahayag. Karong Domingo usab atong gisaulog ang National Bible Sunday. Hibaw ibaya nga ang Biblia mao ang makahatag kanatog kahayag ug giya sa atong panaw sa Kristohanong kinabuhi. Maigsoon, maghiusa kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa kanonisasyon sa Halangdon Teofilo Kamomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ihalad nato kining santos nga Eucharistia uban sa hugot nga pagtuo kang Kristo nga maghiusa ka natong tanan diha sa usa ka pagtuo, usa ka bunyag, usa ka lawas ug usa ka hiniusang pag-ampo. Ato karong ihalad ang ato mga katuyuan, lakip na kining mosunod nga mga petisyon. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isingit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw ulang adlaw. Tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta,
Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon, tayong adlaw kaninyong tanan, niya kita sa katulong Domingo, sulod sa tuig nga ordinaryo. Ampo kita alang sa padahal kita nagampo alang sa itong nasod, alang sa tutasatag sa kitensyon, binakamo nga nagsunod ya sa iyong tagsatag sa kapanimalay, hindi nga itong misa matag Domingo, labi na sa itong mga masakiton ya sa inyong balay. Karon kita mahimong angayan, takos nga mo halad nining misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, ug nakalabas sa imong kaayo. Ginukaloy kami, ginukaloy kami. Pakitag maug kaluoy, kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing nga mahinulsulon, ayaw Ginoo isalikway, ginukaloy kami, ginukaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitahasan. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ug hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kaibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen.
himaya sa Dios dinto sa langit. Nagampo kita. O Diyos nga magkagagawa mo guway katapusan, manduya nga mong mga buhat, aron magkapahimot kami kanimo og himuang nga magdaghan, ang mga mayong buhat diya sa ngalan, sa imong hiligog mga anak, kiniya mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaiah. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea ang gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasud Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa mahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang kayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao akong kayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Paabuta ang Ginoo uban sa kaisog,
pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyuna ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay magkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna og tumong. Kay gibiltataan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagkabingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa miingon, dapig ako ni Apollo. Ang usa-usab miingon, dapig ako kang Pablo. Og may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Og adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita, dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Alleluia, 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 alleluia. Awitan ta, Ginoong Jesus, awit sa tugmagpagdang. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manahat kaninyo. Manahat sa kanin. Tinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni Kao, Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod sa daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zebulon ug Naphtali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Naphtali, agianan padulong sa dagat tabok sa Hordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali ug nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala,
kay hapit na maghari ang Diyos. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao." Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Nahumana ang dagko kaayo natong mga kasaulugan sa simbahan. Ug gisaulog ang Pasko. Ya, ang panahon usab mga pipila ka adlaw human sa Pasko. Ya, dinhi sa Sugbo gisaulog nato ang dako natong kasalugan. Bago pa lang natong gisaulog ang piyesta ni Señor Santo Niño. Karon human sa mga dagko kay kasulugan, ingon yan ang atong simbahan. Ang kanang liturhiya sa simbahan, doon na say pataas kayo ng dagkong kasalugan, niya manaog na pud siya. Sama ra gud siya pud sa atong kinabuhi. Doon ay mga nindot kayong kasalugan, apan daghan pong panahon nga ordinaryo ra kayo ang atong kinabuhi. Ug mao ni siya karon ang dagan sa simbahan. Human sa kanang mabulukon, sadya, gahob kayo nga mga selebrasyon. Ya, dinhi sa Sugbo, murag ang konklusyon ani, kanang sinulog, gahob gyud kayo kay perting daghanang sayaw ug daghanang tambol nga nagsigig tuyok-tuyok. Ya, human ana, ni pahuway ta og gamay. Ug mao ni siya ang atong panahon karon. Nya didiretso ta sa ikatulong Domingo, panahon sa ordinaryo. Ya, kung nato ni siyang tanahon, doon na po ni siya equivalent, no? Ang panahon sa Pasko, kanang misteryo bitaw, mga misteryo sa Rosaryo, naa diha mong nakanindot aning misteryo sa Rosaryo kay mura tag nagsunod sa kinabuhi sa Ginoo. Katong Pasko mao tong mga panahon sa misteryo sa kalipay, pagpahibalo, pagpakatao, panganak, o niya paghuman na sa muadto ta sa karon ordinaryong panahon. Ang ordinaryong panahon mo ni siyang ang ikaapat nga misteryo nga bag-o lang gi-introduce ni kanis Santo Papa San Juan Paulo II. Kining misteryo sa kining mga ordinaryong panahon equivalent ni siya sa mga misteryo sa kahayag, no, ang public ministry sa Ginoo. Ug mao ni siya ang ebanghelyo. Dinhi nagsugod dayon ang Ginoo sa iyang pagwali. Duha lang kabutang ang atong hisgutan dinhi sa iyang pagwali. Una, ug ano ato ini siyang makita nga atong hinumduman nga ang tanan bitong buhaton sa Ginoo, ang iyang kinabuhi, ang iyahang mga desisyon, dili siya dinali-dali, dili lang iyang kaugalingon. Iyan gibase sa kabubuton sa Ginoo, sa plano sa Ginoo. Muna iyon niya aron pagtuman sa kasulatan. Gani mao ni ang ginahitabo niya sa ebanghelyo, no? Mibiya siya sa Nazareth, gisultian ta ni San Mateo, ug didto siya nagpuyo. Didto siya puyo sa Capernaum
usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea. Ngano iyang itong gibuhat? Gikan sa Nazareth, nibalhin siya. Aron matuman ang kasulatan. Ya, kung naminaw mo sa unang pagbasa, dito gipanagna na dahil siya daan. Ang pagbalhin ni Kristo ug lugar, dili na iyang kaugalingon. Wa siya papawaa. Wa siya kaabang. No? Miadto siya aron matuman ang kasulatan. Nga nag-ingon, gibutang nga rin. Yuta sa Zabulon, yuta sa Neptali, agianan padulong sa Jordan. Nga di sa iyang pag-abot dito, natuman ang gipanagna nga ang katawhan nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakita og dakong kahayag. Ingon ini ang kinabuhi sa Ginoo. Ug mao ni ang una nga pagtulunan nga buot nako nga atong hinumduman. Kasama sa kinabuhi sa Ginoo, kinsa nagbuhat gyud og mga butang aron matuman ang kasulatan, aron matuman ang kabubuton sa Ginoo. Nindot kaayo ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Kung ato kining puy-an, dili lang pagtuman sa atong gusto ug pagbuot, kundi pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Nindot kayo malinawon, mabulukon niya kanang puno sa kahinam. Kan bitaw nagtan-aw ta asa ta dadon sunod sa Ginoo. Apan mahitabo lang na siya kung mapamalandungon ta. Kanang mamalandong ta, Ginoo, unsa may mong gusto nako. Mo nga Ginoo, makabantay mo, magampo gini siya. So, sayos buntag matud pa ni San Lucas, moadto gini sa kamingawan aron makita niya unsa nay sunod nga ipabuhat niya sa Ginoo. Muna siya una. Ug gani paghuman ana, napagi sinyal, no? Tanawa paghuman nga dito na siya puyo, ang ikaduhang bahin sa Ebanghelyo, nagsulti na to nga unang bahin gani, pagkadungog niya nga nabilanggo na Juan, no, mo ito yung clue niya, nagsugod dahil siya sa iyang pagwali. Iyang pagwali, naana diya sa misteryo, kaya ako sa ako nagingon, ang ordinaryong panahon, the public ministry sa Ginoo, muna siya atong makita, pamalandungan nato sa mga misteryo sa kahayag. No? Gani, giingon diha sa ikaduhang misteryo, si Kristo, mo ganyan natabo karon, the proclamation of a kingdom with a call to repentance. Yung muna iyang wali. Sa iyang pagsugod ug wali, muna ang iyang giingon, pag hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Ang ikatulo nga misteryo sa kahayag, pagwali sa maing balita, pagdapit sa mga tao sa paghinulsol. Unya, nga kung punto din kaduha mao nga, kabantay mo, pagwalis Ginoo, nahibaw ra gini siya nga, tulo ka tuig ra gid siya, niya mamatay na siya, gisiguro niya, nga dunay mo padayon. Sa unang higayon nga nagwali ang Ginoo, nanawag din siya ug mga sumusunod niya, ug manoy nahitabo dinhi, Pedro ug Juan, si Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan. Mga igsuon nga iyang gitawag aron mosunod kaniya ug diha-diha mibiya sa ilang ginikanan, mibiya sa ilang gipangitaan, gisaligan og trabaho aron mosunod sa Ginoo. Mga igsuon, nining ikatulong Domingo sa ordinaryo, gipahinumduman kita niini. No? Duha ka butang lang. Una, nga ang atong kinabuhi, puy-an nato dili lang sa atong gusto, mapamalandungon unta kita aron mubuhat kita sa kabubuton sa Ginoo. Matuman dinhi sa atong kinabuhi. Ang plano, ang gusto sa Ginoo, kay ang kinabuhi sa akong nang giingon, nga sama niini mabulukon ug makahuluganon. Ug ikaduha, diha sa atong pagkakristohanon, ato kini nga pagsunod sa Ginoo. Gitawag kita niya nga mupadayon sa atong misyon. Sama nga sa unang higayon nga siya nagwali, nagtawag dayon siya og iyang mga tinun-an nga amoy mupadayon sa misyon niya. Kita nga niya karon, yan santos kami sa kamo nga nasa inyong mga panimalay. Ayaw gununaan ninyo, kabilang naay masakiton, di na mo kasimba, ma-discourage na mo, maraming kasagaran.
Moingon nga, kuhaan na lang ko Ginoo kay wanagi ko'y pus, no? Gibiyaan ako, wala ako'y trabaho, di na ako makatabang, naghuwat na lang kong tabangan. Usahay ba man na siya? Pero baya, hinumdumin ninyo. Why kinabuhi, bisan unsa pa ni kamasakiton, bisan naghigda na lang kagkatri, bisan kamo nga naminaw na lang diha, di gani mo kaguan as balay, nagsimba na lang mo. Makahuluganon kayo ang atong kinabuhi. Ug dako kay mong mahimo. Ayaw mong pagtuo sa kalibutan rana. Kanabitaw himuon na ta nga tigulang na ta, wala tay gamit, no? Tigulang maot, no? Wala sa kalibutan, tigulang maot. Pero alang sa Ginoo, wag yoy tigulang maot. Tanan nga pangidaron, masakiton man, bisag naa ka diha, makahuluganon ang kinabuhi sa matag usa. Busa pahinunduman ko kamo, labi na kamo nga mga masakiton, kamo nga mga nagpensyon na sa iyong balay, dako kay mog mahimo alang sa simbahan. Makahimo mo og dakong contribution sa simbahan. No sa may mahimo ninyo. Sa ato pa, karing participation bas mission sa Ginoo, mao ning gitawag, mao ning gibuhat dire. Ihalad ang inyong mga kasakit, ihalad ang inyong mga pag-antos ngadto sa Ginoo. Kay mo man na sa gingon, the salvific value of suffering. Ni ikaduha, kanang inyong panahon, maglibog mo kung saan mo niya akong panahon. Dako kay magmahimo sa panahon. Kaniyong panahon nga akong buhaton. Ang pag-rosaryo. Kupot og rosaryohan. Ayaw lang limit og usa. Kundi ang matag higayon, bililhon kayo. Ampo, himua ang panahon nga naamo sa iyong panimalay, gawa mo'y, murag wa mo'y gibuhat, himua kini nga panahon sa pag-ampo. Kay abi ninyo, hinumdumi ninyo, mas daghan ang nahitabo tungod sa pag-ampo. Prayer is very powerful. Gani, mo nakita ni Santo Padre Pio. Nagtukod siya og komunidad nga nag-ampo. Kay mingon siya, ang problema sa kalibutan karon, gamay na lang nag-ampo. Busa kamo mga igsuon nga naminaw karon, kamo nga murag naingon na nga wanay gamit akong kinabuhi, kay wala ako'y trabaho, wala ako'y ikahatag sa akong ginikanan, inyong mga anak, mga apo, dako kay mo ikahatag. Ihatag ang inyong panahon. Ihalad ang inyong mga pag-ampo. Gamita ang inyong panahon aron mag-ampo kamo alang sa kalibutan, alang sa inyong pamilya. Amen. Ato karong baguhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios Samahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo, iyang bugtong anak, Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Maigsuon magampo kita ngadto sa Amahan, alang sa kaiusahan sa tanang katawhan sa tibok kalibutan ug moingon kita, Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan ug sa tanang nag-alagad sa ngalan ni Kristo, nga diha sa matinud-anon nilang pagsangyaw sa mensahe sa kahiusahan. Ang tanang mga Kristiyanos magkahiusa uban sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Alang sa mga pangulo sa kanasuran,
nga makabaton sila ligong pagtuo nga nagdala kanila ngadto kang Kristo, aron ang ilang pag-alagad sa katawhan subay gayud sa kabubuton sa Dios, ug sa ingon ang kalinaw ug hustisya mupatigbabaw gayud. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Alang kanatong tanan nga mga magsasangyaw nga unta paningkamutan nato nga mapuy-an ang atong gisangyaw ngadto sa uban pinasubay sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Alang sa mga masakiton, nga magpabilin silang mga tinuod nga sumusunod ni Kristo, taliwala sa ilang malisud nga kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Alang sa mga nangamatay, nga mahiusa na sila uban ni Kristo, didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami diha sa imong anak. Diha sa imong anak. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, abliha ang among kinabuhi, alang sa gahom, sa pagtuo diha ni Kristo, tabangi kami sa pagampo, pagsaksi, ug pagtrabaho alang sa kahiusahan sa tanan nimong mga anak. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo ug Amen. manluluwas. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat namo kining among gihalad, ang panupino nga abot sa yuta, uginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tut sa kamang turan. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tut sa kamang turan. Maigsoon pagampo kamo, aron kining ako kag inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Samahan, magkagagahom sa tanan. Duwatan na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginodawatan nga maluluyon, ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugot nga magluwas kanamo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga hatong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasaputan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kaibutan nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip, nga ngayan mo atubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, siyang kabag ng mga Obispo, si Medifilo Grubin, ug sa tanang mga pare. Hinundumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawmon nga mabanhaw sila, ug tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, labi na kami karon nga nitambong nining kasalugan sa misa, himuha kaming angayan nga makahambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, nga inahan nga ulay sa Dios, ug sa tanang mga kang San Jose, ang putling nga bana ni Maria, sa mga apostoles sa mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa masaligon kita nga mosangpit sa Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Ama namu nga nasa mga langit, pagdayo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, may
sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayo kami sa among magasala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-luwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimo man ang harian, ang gahumugang himaya. Angkod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ignite na kaninyo. Cordero sa Diyos na nagkawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Naigsoon kinimaw sa Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Ginoo, Ginoo, ilako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ng Kristo, pampikrato alang sa kinabuhian. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Nagampo kita.
O Dios nga magagagahom, itugot ka namo, nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa cross, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakit. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maigsuon lain na usab nga santos nga misa nga atong nahatod kaninyo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyon ni ining programa. Daghang salamat. Ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Monsignor Roger Fuentes, ang Vicar General ug Team Moderator of the Team of Pastors sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish, Cebu. Sa atong mga lectors, sa choir ug sa atong technical crew, kinasing-kasing nga pasalamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donasyon, palihog ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadon nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.